Miss Gamura, pati mang dugaya. Ingon, undawin niya. Hapit ni nahurot yung hotcake nung kinaon dali o. Mga gini makakalagutan ako aning sus, ambot na lang yun. Yung ingon pag duol na yung kaayo. Sa asa naman ron. Matukaan ang kinaon dali aning hotcake way, Paris of Prince. Doy, maulam yung kumudol, oy. Oh, nangalis ni nga Romeo yung bahon. Abot diri, ahumot kayo. Ako inta. Kalimot mabugog Rexona, oy. Nilan ko, apo kay sinila, ay. Bahala to si Kurdapya dito, ay. Mubantay to dito siyang anak. Doon na lang ko, Bi. Hi, Neil. Ay sus, salamat na abot ra gyud. Perti ni mundo gaya ba? Sige kung paabot ni mo diri, nahurot na lang akong hotcake ba? Wag gyud ko pipsing giinom diri. Gani nga lang magugudra, oh. Sus, tilan. Mauna lang kumudol sa inyo, kay humot kay ka. Kasi humot ako siya. Nahiyam, wala ba kay naligo ka? Naligo ko, ay. Wala ko ka Rexona. Away po ng lipstick ni mo, sus, town. Ibis wa try lipstick kan abot na sa imong naong. Kakabigao na lang yun ni mo, uy. Hindi na ko simot lang ko kadali ba na. Unsa day ka, hangul man kay ka. Hangol. Formal po na imong lipstick, oh. Diri o na lang, diri o sa imong ikas-pikas imong naong. Hoy, blush man na, unsa day ka. Blast pa na, lapit pa heart kunuhay pagi. Sus ni mo. Siguro, wag yung kunin mo na, miss. Amisang. Wa magkakabdala dihag bisag mineral water na lang mainom na ko diri. Kaon ko hati ko hapit dibabag sa akong tilaok ba. Ay, nani mo, ay, mas importante pa man nani mo, kandra sa ako, ha. Hindi mo ni mo lang. Importante mo dihap mo ka sa kuagod pero dapat kay pang soft drinks diha. Sa Yate, giling-gimong ato ba? Diri jud to padulong man, nagduda na jud ko ali niya ba? Bantay lang jud ning gimuag, masakpan ako ni ba? Murag ning balik na putog panglaki ba? Asa na kaya to? Murag diri jud to ni Agi ba? wala ko ng style ng pauwi. Tara dito sa tindahan ta. Mamainit tag-usab dito. Uy, may mga tao dito, no? Sa day ka. Still lang. Anong madlok mo daw? Kung sa may kaulaw ko nimo? Hindi man ko sa ingon, ana. Good. Na. Ikaw lain kay kagutok, ay. Hindi na maguti kay kaulang. Basta diri lang ko ta mga on, uy. Anong dili man kita magtago-tago? Dito rin tas kadaghanan di ay. Ulaw kayo dito. Ikaulaw, so gikaulaw jud ko nimo. Hindi ko maulaw ko sa ako ang purma o ako ka kuan, ako ka dress. Kasiksi nimo, oh. Uy, atik-atik pag yun na siya ay para mukuyog-yog ko. Diretso na ang tagkuan ta nga nang kuan kwarto-kwarto. Paghilom sa nakikitago sa kuha ba anong ikaw magulaw-ulaw man kagwadto ta dito. Gusto man ako itago pa sa imo daw. O wala mga to ta dito, dito ta mag-snacks. Basta dili lang gyud ta dito. Uy, diretso na ta kwarto-kwarto kay para inig kuan, diretso na ta. Still lang taon magkauang pa tong kuto-kuto ana Mr. Loy. Pagka nim dito sa tabanay minute burger dito, mag-burger ta pagkahuman. Lagi kay tao dito sa minute burger no. Nya unsa man gusto man no dito sa kwarto nga watay kaon. O ikaw na palit dito nya, mo diretso na ko dito sa kuan, kwarto-kwarto. Wag to kay ta dito no kay pela-ila punta ka sa kung mga barkada ba. Ila-ila pa ko sa yung mga barkada, oy. Mas sila ni pa ila-ila pa ko sa yung barkada nga kana yung barkada na tilawan na ba ko na tanan. So sa tayo giingon gimura unsay mga natilawan? Kana ko mga minute burger dra, na tilawan naman ko na tanan unsay kuan na ng klase ng mga burger nila dra. Makatilaw ka ugwa, madto ta dito ba kay gigutom ko ba? Tama ko palagi ni balik juday panglaki. Wa pa juday ni siya natagambay, sumbog jud ko di siyang papa. Oh, gauwag-uwag pa jud, di pa jud tawagan. Bantay lang jud kang tawhana ka. Hello pa. Alis sa gudiriya bi, kadali lang. Kay sige mura ba kay nibalik na pug panglaki. Kana na ta mo to na kwarto-kwarto kay dito magdugay diri kay nay tao magkakita sa tuwa ba. Lang ni mo dali man ka. Basta ano din. Gani habit ako gusto kang magdali tao niya karon. Duda na jud ko nimo anay mong dali-dali ba na jud kay gitago sa kuha ba? Wala lagi dataran na bataran na. Tilan. Tara na ta. Kapila mo kumingon sa mga dili lagi ko dito lagi kwarto-kwarto mang adto sa tarito ba mga on sa taraan. O sige, mapalit ta dito nya. Tapos dalhon na to kwarto-kwarto. Nastila dito ra ta mga on. Uy, Bantay lang jud karon maapsan jud kang papa. Sama na makadri lagi. Asis gimo ron. Tura oh. Ginoo ko na yung bana ba. Sos dugay na lang nga na. Dugay na kayo wag ako na usab. Kung partirong kaigat beng naong oh. Astila na unsa naman tanim mong bana. Iwa juga ka silip-silip na wag ka badlong ana. Parte naman tao ng paggaraan na. Sibat-sibat ay tago-tago ng relasyon no. Matay. Ikabalo mauwaw ba? Sa unsa naman tao sa na to nagapuso naman sunod nato na. Napakauwaw na sa kaliwat na to ba? Gani pa no
mo, nagpatabang gani ko sa imo kay wala ko kabalon, saon ako na siya. Sus, pastila ni mo anata ka. Nganong ka na pong lakihay mong gipili nga bayot man day na. Pastila ni mo, kiringkingan lang gani po ka sa likig. Itsuraan ro ba yan na, dayog kag bilangkad ayon po ba? Mao lagi ng style ron. Unya karon di ay, may bilangkad bro sa uban di ay. Pastila ng baiklaan na we. Papa po doy, imbis nagpatabang tayo, yawan naman pa. Be, para mo tagam na be. Kung anong ko ni be. Saan mo na? Sus, puyo lang diya, ako'y bahala ni. Pit, tara na, Pit, kinagulbaan ko ba? Pastila ni Oy, samo. Uy, oh. Ha? Naabot mo ka dire. Unsa pa? Kabalo ba ka ani? Kanay mo gi uyap-uyap. Nga ang asawa ani, anak nako. Uy, Ayaw, ayaw paggawa Tignan na. mo ka balimbing ba? Pa. sipa ha. Mapil ka? Uy, mga na putol ko na mo. Si tama na. Kung anak nito gay lakilak ko. Pastilan dublikarang amaw, mutirag laki, mutirag bay, bahala ka diha. Tagal, panglaki pa. Kudap yan. Kulata ko sa iyong papa. Tagal. Da, si Arby ka mo tagam. Ako anak pa kinamang binuangan. Asa na to? Asa na to? Uy! Kita na lang!